matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes, pizza 13 buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaki nga nagtakin og kutsilyo gisikop sa bipat. Lalaki nga nagripak og droga nasikop sa mga otoridad. Konstruksyon sa opisina sa Ikadak sugda na. Sa kauluhan, reklamo sa reklamo portal gilusad sa Bureau of Fire Protection. Usa ka gatos mil ka food packs alang sa napiktuhan sa Mount Canlaon eruption pagapaspasan. Tulo ka system kon weather system padayon nga magdala og mga pag-ulan sa Pilipinas. Illegal nga pagpabutok sa Vietnamese doktor nadakpan sa Mandaluyong. Balita sa gawa sa nasod, Prime Minister Trudeau gianunsyo ang iyahang tinguha nga mo-resign sa katungdanan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, opisyal sa Malaysia giakusahan nga nangabig og kalag pinagi sa iyang katungdanan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, nagtingkagol sa silda sa Police Station 4 ang usa ka lalaki human kini nakuhaan og kutsilyo sa mga sakop sa Barangay Peacekeeping Action Team kon Bipat sa nakalabayng adlaw sa BMRF sa Barangay Tambakan ni siyudad sa Iligan. Ang suspek ana sa insaktong pangidaron og residente sa Purok 9, Barangay Tambakan. Sumala pa sa report sa Police Station 4 nga naglabay ang maong suspek og basura nga wala gi lahi-lahi. Dihang girespondihan sa Bipat, nakita nini ang suspek nga nagtakin og mahait nga hinagiban. Gilayong gisikop sa Bipat ang nasoing suspek nga giingong lango sa ilimnong makahubog. Ingon man nakuha og kutsilyo. Kasong paglapas sa batas pambansa bilang 6 ang atubangon sa naasoing dinakpan. Naagian sa mga otoridad ang usa ka lalaki samtang nagripak kini og shabu sa Purok Bougainvillea Pula sa Barangay Villaverde ni Dakbayan sa Iligan sa nakalabayng adlaw. Nakuhaan ang suspek og 7 ka pakete sa gituang shabu nga motimbang og 26 gramos nga mobalor sa 178,800 pesos. Nakumpiska usab sa suspek ang drug paraphernalia, pusil og mga bala. Under provision ang suspek sa kaso nining attempted homicide. Giangkon sa suspek ang mga nakuhang mga ebidensya at tubangan sa mga pulis. Ang suspek ana karon sa Police Station 5. Diin gihikay na ang kaso nga paglapas sa Section 11 sa Republic Act 9165 o paghupot og shabu o kasong Republic Act 10591 o paghupot og illegal nga armas.
Sugda na sa Enero 17 karong tuiga 2025 ang pag-construct sa opisina sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council ikadak human sa gihimong pre-construction meeting nga gipasugdan sa City Engineers Office. Adunay 3 ka milyones pesos nga budget ang naasong proyekto ug mahuman kini sulod sa 140 ka calendar days base sa kontrata. Sumala pa ni Roel Robio, head sa ikadak, nga dako ang ilahang pasalamat kang Mayor Frederick Siao nga giaprobahan na ang ilahang dugay na nga gi-request nga permanenteng opisina sa ikadak. Kasamtangang nag-opisina ang ikadak sa Senior Citizens Building. Dugang pa ni Robio, nakadawat na sila og notice nga kinahanglan na sila nga mopahawa sa pasilidad tungod kay gamiton na sa senior citizens ang ilang opisina. Gikatakda nga mahuman ang construction ini karong Hulyo 5 ning tuiga 2025. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagbukas ang Bureau of Fire Protection og usa ka portal nga modawat og mga reklamo gikan sa mga ordinaryong lumulupyo. Tumong niini mapadali nga marespondihan ang mga sumbong sa mga katawhan. Sumala pa kang Bureau of Fire Protection Officer in charge sa Fire Chief Superintendent Jesus Fernandez sa pamagi sa ilang portal ang mamahimong ipadala na ang mga reklamo batok sa mga kahiwian sa ilahang mga kawani. Kabahin kini sa sumala pa sa ilahang internal cleansing aron masiguro nga natuman sa Bureau of Fire Protection ang mandato nga magsilbi sa mga katawhan sa naasoing pamaagi bisan ang mga impormasyon gikan sa mga lagyong lugar ang paspas nga makadangat sa tukmang ahensya. Gisiguro usab ni Fernandez nga magpabiling confidential ang nahimutangan sa mga nagreklamo. Mabinantayon usab sumala pa nilang pag-asusihon ang mga sumbong aron mapapanubag ang mga naghimo og kahiwian. Tabangan usab ang sugyot aron ikapalambo sa naasoing ahensya. Gimando ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa Disaster Response Management Group nga paspasan na ang pagdugang og mga stockpile sa food pack, partikular na ang mga lalawigan sa Negros Oriental ug Negros Occidental sa Visayas Region. Gikompirmar ni Gatchalian nga gilaumang moabot ang mga dugang food packs karon semana ug plano niining magpadala og 40,000 ka kahon sa food pack sa kada lalawigan sa Negros Oriental ug Negros Occidental karong adlaw Lunes, Enero 13. Tumong sa DSWD nga mag-preposition sa kinatibukan nga usa ka 2,000 ka kahon sa mga family food packs aron masiguro nga adunay paigo nga supply ang mga komunidad sa oras sa pagbuto sa bulkan. Ang naasoy nga lakang ang pinasubay sa mga pahimangno gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology PHIVOLCS nga niadtong Enero 11 ang gikataho sa pagbuga og sulfur dioxide sa bulkang Kanlaon nga posibleng timailhan sa usa ka eruption nga susama sa mga nahitabo niadtong nakalabayng tuig sa bulan sa Hunyo ug Disyembre. Samtang gipataas sa PHIVOLCS ang alert level 3 sa Mount Kanlaon gumikan paghapon sa nasinatiang magmatic unrest o delikado sa kalit nga pagbuto nini, pagdahili sa lava o uban pang mga peligroso sama sa asphalt o pagbaha og lahar, ilabi na sa kusog nga pag-ulan. Tulo ka weather system ang padayon paghihapon nga makaapekto sa nasod mao ang Sherline, Easterlies og Northeast monsoon o hanging amihan. Sumala pa sa Weather Bureau specialist sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration PAGASA, nakahiusa nga init o bugnaw nga hangin o Sherline mao ang nagdala sa mga patak-patak ka mga pag-ulan og isolated thunderstorms sa mga rehiyon sa Bicol, Mimaropa, partikular na sa Mindoro, Marinduque,
Albay, Romblon ug Palawan, Eastern Visayas ug Quezon Province. Ang easterlies o mga hangin nga gikan sa silangan nga moagi sa kadagatan sa Pasipiko nga nagdala og malimuot og init nga panahon mao ang gilaumang makaapekto usab sa mga rehiyon sa Caraga, Davao, Sarangani ug South Cotabato. Kung asa matagamtaman ang madag-umon nga kalangitan, magdala usab og mga isolated nga pagbuhos sa ulan o thunderstorm ang matagamtaman sa ubang bahin sa Visayas ug dinhi sa Mindanao sulod sa 24 oras. Samtang ang northeast monsoon o hanging amihan ang padayon makaapektar sa Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon. Kung asa lauman ang ginagmay nga mga pagpangdag-om sa kalangitan nga dala sa patak-patak nga mga pag-ulan. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region ug Aurora ang makasinati usab og madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan epekto sa hanging amihan. Giaresto sa National Bureau of Investigation NBI ang usa ka babaeng Vietnamese national nga naila isip Trin Ki Nguyen nga nailhan usab isip Doktora Rosa tungod sa sumalapay illegal nga pagpadagan sa usa ka beauty clinic sa Mandaluyong City. Nasikop siya sa usa ka entrapment operation niadtong Enero 8 ning tuiga sa mismong beauty clinic nini human gidawat nini ang kantidad nga 16,000 pesos gikan sa undercover agent isip bayad alang sa usa ka botox procedure og nano filler sa baba. Nakumpiska sa NBI ang mga mark money og lain-laing medical nga kagamitan gikan kaniya. Nagatubang singuyin og mga kasong illegal nga pagpraktis sa medisina pinasubay sa Republic Act No. 232 o ang Medical Act of 1959. Gipangayo sa NBI ngadto sa Bureau of Immigration nga susihon ang status sa iyang pagpabilin sa nasod. Ang operasyon ang nagsumikad sa usa ka impormasyon gikan sa confidential informant og nakumpirmar nga nagtanyag singuyin og nagkalain-laing cosmetics operasyon sama sa eyelid surgery o vaginal tightening sa naasong klinika sa Dinakpan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga andam siyang mo-resign sa iyang katungdanan isip Prime Minister o party leader. Sumala pa ni Trudeau nga ang naasoing lakang magkatabang aron nga mahibalik sa normal ang political ambience sa nasod apan siya munaog lamang kung aduna nay bagong leader sa nasod og sa iya ang partido. Kini ang tubag kini nga lakang tubag niya human nga nakita niyang dili siya mulampos sa umaabot nga eleksyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giakusahan ang Youth and Sports Minister sa nasod sa Malaysia human giakusahan siya nga nangabig og kalag. Usa ka lakang aron nga mamahimong Kristohanong nasod ang Malaysia. Kini nga akusasyon gikan mismo sa mga post sa social media diyan nga akusahan siya nga nagsangyaw sa mga Muslim aron nga mamahimong Kristohanon. Apan sumala pa niya nga walay kamaturan ang mga akusasyon kaniya, ilabi na nga gigamit niya ang iyang katungdanan aron buhaton ang naasong lakang. Ang naasong opisyal kasamtangang gidepinsahan ang iyahang kaugalingon sa Malaysia High Court. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line ang makaapektar sa Southern Luzon o Eastern section sa Visayas. Northeast monsoon ang makaapektar sa ubang bahin sa Luzon. Ang Eastern Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Caraga, Davao Region, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal o ubang bahin sa Luzon o ubang bahin din sa Mindanao makasinati paghapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan gumikan sa epekto sa shear line, easterlies og hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:45 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DSWD
XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.